Hi guys, good day. Medyo murag bago pa kong mata. Malata pigit pa. And siguro karon is day nga special day king ano kano. Ay sa nganong murag na busy man ako mga kaupan. Usa ina ato tan-awon be. Tiray na ako ay. Happy birthday to me. Happy birthday to me! Oh. Hey boy, say hi. Say hi, boy. Hi. And may paulo-ulo pa kadyaday. Ay, isa sa akong mga pangumangkon nga pinakagwapa. Ano sa'yo mga iba tayo? Ha? Diba, medyo murang na busy sila. Narapan sila yung prepare alam sa kuha. Ano sa'yo inyong gihikuan di ayos? Ha? Sa'yo yung gihatag? Ay, dire Iboy. Si Iboy. Si Iboy. Ano ni? Wow. Please open. Open please. Open please. Sa mga ay. Usa ka ni siya ba basig kuan siguro ni? Kanang mahiwagang baul. Oh, hala. Wow, gara akong mga pamangkin Naghatag sila sa ako og mga makaon. Oh. Muna silang sulod. Ug usa ka sani Christmas light. Pamangkin wa? Ina say happy birthday. Happy birthday ako Mencho. Si Iboy na sad. Ikaw na mo na mga pamangkin. Ina say happy birthday. Happy birthday. Ay, doon. Ayan guys, niabot na po ng among banggiitan nga magulang na si kaliwat ni Bong Revilla Jr. Ayan, ang among magulang na Bong Revilla Jr. Gawas na. Hi! Diba, kumusta ang prisuhan sa probinsya? Okay ra, ikan po ko Davao. Mental. Mental na ito Mental na ito abi ko prisuhan. Diba? Og naghatag siya sa ako og wow! Muling number 10 sa Kuragi din Jersey. Diba? Mega soft. Oh, in short gid ana ipanula ning kog basketball kay wa ano gid dulang basketball. Tagani. Kini wa ko team. Di na ko kabalo mo shoot. Labi lang hago adto kay naggikan pa to kanang Cebu. Gikan pa og Bohol. Biyahe. Salamat. Ako daw ning i-edit kay pangitaon daw ni Mama, ni Mother. So, matingala to si Mother nganong wala ko nag-video. So, munang nag-video ko. Klaro akong kuano, ako iligo ba? Kinahanglan ko maligo kay murag karon po ko kamata magod. Oh, di ba? Nakaligo na ta. Paspas kayo ang atuang time machine. Busy kayo may gala ang among kuan karon ang among team. Busy kayo hinimuay og kanang project. Ang isa nag-Facebook. Oh my god. Ang isa pod kay busy siya og kanang kuan. Santay yan sa mga business dire. Basa-basa mo na project. Saan na to ng plato? Ang isa po dun sa pagpataas sa ilong. May plano na to ng mga plato din. Ang isa business. Oy. Adik. May kanyang baon. Dahil joy na celebration. Happy birthday mo. Lahat ay mag-ipon-ipon. May kanyang baon. Sarap ng ng mango float. Mango float sa Bisaya pa, galutaw nga mangga. Ang nagluto is ang best cook. Ba? Yan, magaling na cook yan. Magaling magpalutaw ng fruit. Palutaw ng fruit. Palutaw ng mango.
salamat dahil kay sa ako ang brother. Yan, gihatagan ko niya og gift. Ah, tara nato sa isulod ani mga igala. Mama na oy. Kang mama din salamat din sa akong mother. Sa akong mother nga gwapa gyapon hantod karon. Walay paglubad sa pagkagwapa. Pagit si Mama karon. Wow! Sada kayo siyang box. Oh, ayan oh. Ayan oh. Di ba? Thank you so much sa gift nga Samsung cellphone and ay mga charger. Wow! Thank you so much. Niya mo mga bisita din hi. Lord man. Among mga bisita din hi. Oh, Ay, tumas daw. ang marimar na. Mangitan mag-nominso. Ay, grabe kita. Muna siya ang Kapangandam siya. muna siya ang tikuyan. Paandam yun. Kapangandam siya. Ako ang kapangandam. Unya na. Ayan. Oh, ay. Gumay na lumba. Gumay na lumba. Gumay na lumba yan. Wala na tayo ito. Gumay na magibutan din. Dagkutan. Ayun na. Salamat. Salamat. How are you? Are you fine? Thank you. Lawe. Pila ng tapo? Ayun na. Ay, wala yung kwan. Naaman, pero kani sila. Kani sila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow the candle. Grabe. Birthday to me. Happy birthday to me. Asa?